vitamin. So karon guys, ina to padugayon din na nato pa anong palagi na habang chichburit siya kay isa ka nang excited na napoy lakaw siya guys. So atong i-welcome si Ate Florame Boholana. So atong ipapit ring bag na ho kaysa magsunok naman so atong i-welcome si Ate Florame Boholana. So ipakita na. Tara. Musod na ba ko? Musod na. Oh, nara, nisod na ka. So, maadjong buntag mga kabisyo diri Kuya Rence ug welcome back sa akong channel. So, karon guys, sumurag kikulbaan pa jud ko kay murag murag di na ma-express akong feeling ba kay since 2 years na magud ko guys nagsubaybay kintahay, nagsumbaybay kay Florame Boholana. So, itawag ko siya Florame Boholana kay tungod po sa pagbuhulon siguro po para kinagahian nga istorya. O siguro po na. So, ako guys murag di ma-express nga murag kikulbaan nga murag unsa ba murag mo agang espiritu murag mugawas ba kay kanay laging first time nga makamate og isa ka vlogger nga sikat kay kabaw ko nga daghang pong sikat nga ay murag nakakon jud na guys nga ang sikat sa Bohol is si Ate Florame og si Kapuno brother sa Tagbilaran. So mapunay ahong kuan guys na ay wish pod nga ma-meet po ng mga Kapuno bros. So karon mapuri ahong kuanday guys wish birthday ni God kay natupad jud na ako guys nga makita ko Ate Florame Boholana. So unja ato ipalaila sa Ate Florame Boholana ko kay sa kuan magud guys sa tinuod lang guys sa kamera tambok si Jawn sa personal liwang man di ay. Pero kuha ko siguro ni vitamin. So karon guys ina to padugayon din na nato pa anong palagi na habang chichburit siya kay isa ka nang excited na napoy lakaw siya guys. So atong i-welcome si Ate Florame Boholana. So atong ipapit ring bag na ho kaysa magsunok naman so atong i-welcome si Ate Florame Boholana. So ipakita na. Tara. Musod na ba ko? Musod na. Oh, nara, isod na ka. Tugtog. Tung. Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening kung hama mo karon gid nagput sa kalibutan. Madung adlaw. So Ate Florame murag distancing tayo dito murag. Adjog daw na. Nakita ba? Ang kamera nakita. Oh sige nakita. Unja murag Ate Florame murag di na ma-explain ba? Kay gikulbaan. Adjog pagkulbak Gapan nga di ka wala rin doktor ani. Kay tungod sa kulbak kabaw kagay na ate nga paspas lagi kay sana mo tanay metos dan nga asak ba ni Florame Boholana nani. Nga. Intro nami ta. Pagkatapos kay si Piat magligid. Isa, mga kay mo balintong. Ang ako ni Lukso nalaman pug ko kay og gwapo ko ni Lukso maglibutan ta ang tiil. Natong ba gajud? Oh nagtumba kay ang driver po na kay kulbaan siguro po. Ngano pining driver nga kulbaan Oh na di po. po tarong mo. Wa, sige pa pa pamahawa. Di na mahal sige. Ana mahaw. Pista po doon sa Purok 3 Ba sige sobrahan. Nabasin po kay Wala matikaon kadalos siguro. manubila no. Diyan ako yung mga pangutangan na good po. Kay interview naman kayo natin adventurer. Adjog ng mga lisod kay pasig maglaba daghang adyo ng mga math science Naka mga interview so as apong i-share po tayo mag-interview tis na po ko i-share. So sige, kaya mo ila tag maadyo. Ako dai si Erin yung nampas ngano alaman. Ito guys, Florame. Ano? Burato. Boholana, burato, bisa Oh, kung ako din si sama. Marami na naman. Ernie Butlig Hinampas Jr. ang pinaka gwapo. Charot. Gwapo ko sa Bunso ang podcast eh. Basta bunso. Bunso po Diba? ka? Mga bunso. Bunso po ka te? Oo, oy. Kasi tiri di ay. Aw, sinagap na. Sa mga bunso jud ay po At no. oh, kadyo. Unsa karon te? Murag kala yung gikulbaan na gito murag happy po kung nakita ka in personal. Kupul ba ano? Murag pagkuan jud wa ka to gabi iti. Na panihuta. Si Kuya Dwight nung puto mo nagkuan Lain po tong mga way nag-text. to kay kuan. Di ba ni vlog man kag na number opportunity na to so ang screenshot ko na ang textan na hi ma'am tibulan sinananan reply man niya oy sir kanan ko kamo dai pagsabot na sugo ka to ka jud ma'am tungkol ki ni-reply pud tug kas unja mo to nga kamay pagsabot unja na unja hala sig reply di ko na may reply Why signal dani si undoy dito may kuan hang kuan tig reply og may mga chat nga na kay gura pa jang muingan na ha daghana siguro pag ding text lagi iliin man to jang daghana na lagi ko no ja mao siguro pero at least naabot na lang pud ko nani dali ra pud tuuron unja mo tong ala may reply murag dinhi jud nay gift ni dino siguro ipapakita unja karon pod kay majud pasalamat sa Ginoo nga nagkita jud ko ti Florame Boholana guys. Grabe. In personal jud.
Grabe jud. Di pa rin siya as in nga kuan jud na notify sa uban nga tao kay tungod sa iyang kuan. Pero in Bohol guys, sa Florame kabaw man jud punta nga sikat sa Florame Bulan sa Carmen sa Batuan ug sa asa pa diha sa Bohol. Pero sa Manila murag di pa kayo si Jana sikat pero atong tabangan sa Florame Bulan na guys nga atong ipa silver button. Ihatod ang silver button sa Florame. 74 na si Jaha. Ate pa silver Ang button. iprinda, nigabot kay mado na lang sa iprinda. Diya kay lami puro guys umaabot kag 10 million kay. Daya mo naman. Daya mo no paras kang kuan, paras kang Ibana ka Alex Gonzaga Karabi jud nga. Saan ka pagpatakodan ng ilang pawid no? Nabasa ko Florame Boholana sa ijahang channel YouTube guys kay kabawta nga sa ijahang bisig ijahang content guys ug kana bitang na dili kuan ba pero makalingaw makawa og problema. Tang normal ra ang kinabuhi. Kaba mo guys in personal jud nani daghang problema pero sa behind the scene nani problema kami jud pud mi mga problema kitang tanan na sa problema natin mga pangandoy sa tong kinabuhi nga motivation nga ana Correct. So karon nay pangutana marag mapangutana man duha ra siguro kay murag gilapas siguro Abi ko. Isa ko no guys. Lapas siguro na limited na siguro na kay individually ba dyan. So kung naman mabilakas sa Florame Boholana so nakay question. Okay. Number one. Mura po ni kanay international grand international. Ito para sa naman. Naglingkuran. Pinaigwad. Pinaingana kay aron agutak mo gana. Buwad ba yung pamahaw? Buwad jud ka. Dama-dama ka nakatagda jud ka piniritong buwad. Amo kay lami magamu matikaon man karni kana kapit puro tres sa may Mista man ay magana. Kuan may brain house mo ang pagana. Unja ti bago ta magpangutana sa pangutana. Kuan gisikat ko atong kana ano nako na po classmate nimo. Classmate ko na mo. Asa ka nangaon? Bulilis mo puro tres no. Bakit ti pangandag to? Kana kay classmate ko mo na. Tas pro ko no. Last nag-start ko kag vlog in guitar. Gitar. Nalaging way mo kana so nag-stop ko no ka. Dugay jud ko ni stop mga 3 years ahead ko ni ba. Mo ta una no mga upload mo gitar ko. So karon ni napalugay na to oy kay. Punto na. Number 1. Unsay motivation nga ni sad. Ora nasayo to ng bonus MC noon. Ay nga nang nisud man kas nga ning career. Focus sa camera sa mukuan. Ag number 1 dyan ang itubag daan ha. Because passion dyan na. Mao dyan ay number 1 nga. Nasud ko sa vlogging industry. Kaya wa mo ko masayo na sa unang panahon nga makakwarta na. Karon ako nasayo na ng 2020 last year. Di, sa Japan. 2019. Kaya pagka 2020, nagto naman ko na ning kakay nga para makapasar ko. 2019, nakahibaw ko nga. Makakwarta di ay di ba ato ni nga suwa dyan. Mao to sila pero ag nakapak kuan dyan na nga nung naabot ko na ni is passion dyan na nga mag video ko kay bisan og wa pa na uso tong vlog mga 10 years ago siguro naana ko yung mga videos ahang FB hangin pang post pag private ra na morning guys naglaba ko ron mga ingana na ba so passion na sila dyan mag edit ganahan ko di man pud ka malagpot dali pero di pud mo mo na nauna na ikaduha na ag katong income kaya ako na kuan na income mo tong pagkahibaw nag na income dadto ko ning dapat cukup tangan, trabaho cukup tangan kaya ay, ako naraman ni nga, seryoso ko kaya naa, manay patay kwarta na ning madaginot bisa ginag may piso-piso na kayo, managhan na kayo minili mo naman kuno, ay, sa karami sabi kang gi-attract guys, kaya basin dahil dyan pa lumabot na na kaya katong mga 20 centavos ito nang-iipon na managhan man na basin dahil tiyo nagbalik na mo suwad pundan eh nanaysak na 2 ka buo ay, sarang lami bisig naglabay na mo sa dante oy sa labay maman to nakabuga namin mo di, umabot yung panahon, di na ni maagi aning karsada kaya nang unusahan barsahan ikaw plano ti guys amo kada ka magbasak no sa minto na to na kanon grabe buja pa niyo unja kaduhang pangutana murag murag hugot jud ni ka hugot jud ni unsay motivation nimo sa pag-vlog motivation ahang pamilya number 1 ang pamilya kay na kapoy ka jo magsiko na magbulanghoy kamuti saging nakuan ko na nga unta nga napoy alibyo ginagmay ug usapod hapon ginahuna nga kuno mayog ako magmahinjon ako di pakadon og bulanghoy kada adlaw ag bulanghoy is na kana utot
kaon, Di utot. ka adyo ng buon. Huy ka nang kamuti. Kaon. Magstay ka utot dyan pa di pataban. Nga sabaw. Ngay pataban sabaw. So wala man ay hang motivation nga matagaag maadjong kinabuhi hang pamilya lagi kay kanang makakita kasi ng pamilya bitaw nga magtuslo rag luy ag asin. Sudan. Kasuway ka. Wala ka try. Arang lami amin. Init nga luto tapos isa rag silyo kasi nas tuslo sa Buhi ani na. ka, jo buhi na. Oh, makakita ka nga sakit man mabuhi lagi ta pero di tanaw nimo. Labi naghalim sa mong kinabuhi. Arang luto dyan nagkit-kit na wala magsili. Mga na uy, sige ka ulit magsili na atong utot na ni mura na dyan di bumba. Nga na kay kuan ba dyan ang sili isag ba dyan utot na mura po nagkananay bumba. Pwede akira pong sili istambal ko na siya. Ay, di oy. Maka. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah.